Mitumaw ang tensyon sa usa ka sitio sa barangay Subang Dako, Mandaue City kay dunay miabot nga grupo nga nang demolish sa pipila ka mga panimay sa dapit. Gikwestiyon sa syudad ang maong laka. Ang report ni Nico Sereno. Naabta namo nga nakikistorya sa mga residente sa sitio Marna, Subang Dako ang mga representante sa Presidential Commission for the Urban Poor o PCUP ug taga-Housing and Urban Development Office Kunhudo sa Mandaue City. Nang reklamo ang mga residente sa gihimong demolisyon nga gisugdan kagahapon. Matud pa, kalit nga naabot ang mga lalaki nga miguba dayon sa moabot 20 ka mga balay. Bagubagan mi ba? Umanggo ni mga tao ko ng balay ilang giguba. Mga lisod kistanan. Human makadawat sa report sa pagdemolish, miabot sa lugar ang kapulisan, taga-Hudo ug PCUP aron ma-verify kini. Gingong mga tao sa nagpaila nga tag-iya sa yuta ang miimplementar sa pagpangguba. Butang nga gikwestiyon sa taga-Hudo. Naaba mo yung rate of demolition. Order ako, no? Adto pang 2016. Order from Korte. Ko rate of demolition akong ipakita. Kay mao man ay final order nga i-issue sa judge. Number 2 na akong pangutana. Kung private ni siya nga yuta, kinahanglan naauntay si RIP. Giauhag sa syudad ang mga representante sa tag-iya muadto sa City Hall dala ang mga dokumento. Ang ilang mga demolition team nagtap-tap murag mga ninja. Wa nagitugot sa atong balaod sa Article 7 Section 28 sa Udalo, kinahanglan na ay nimtag ang moapil sa demolisyon. Muna kami sa Hudo moingon jud may ihunong ang demolisyon. Si Rojedel naabta namo nga nang hapnig sa iyang mga gamit nga gipadapli na lang human maguba gyud ang ilang balay. Unom ka tuig na sila nga nagpuyo sa lugar. Hindi surum sa gingon nga. Dimulis ni. Ano 1 hour ay tagal ninyo. Pamahawat mo diri panggubo naman yung mga balay. Mo to na nga trauma sad mi kay sabta lang pud mi kay. Kuan biya dili pud biya sa among sitwasyon. Sige na binunal dito. Padiretso man diri ang abot pag-abot diri bunar tanawa naglukot-lukot lang. Kuan amo na gitangtang ato pabayad na ko, bayaran nila. Para igwa man ko'y kapuyan gyud. Gisuwayan sa mga sakop sa media pagkuha sa habig sa demolition team apan wala didto ang ilang labaw kay miadto sa City Hall ni adtong higayuna. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.